Ang mga pangunta ng pastor ba kung ang Cebu Adventist may naabay connection sa mga apostoles? Okay, ang sa unsa man sa gitawag og doktrina or sa gitawag og simbahan. Duha man ka connection ni Zon. Simbahan or doktrina. Alang sa ubang nga mga amigo nato, especially sa mga Roman Catholic Church, with due respect sa ilaha, ang ilang pagpamatuod ni Zon, matrace ing suon pinaagi sa gitawag nato og simbahan diha sa gitawag og mga leaders. Matrace nila, according to them, matrace nila ang leaders sa 1st century, 2nd century, hantun sa karon. So, kibali, nakafocus sila sa Igsoon sa gitawag og simbahan. Okay? Nasa isa Igsoon, gitawag og apostolic or apostolicity, diha sa gitawag natong doktrina. Okay? Ang doktrina ba sa apostoles, mauba ang doktrina nga naa sa inyong simbahan karon? Kay kung maghisgot man gud og literal nga church Igsoon, simbahan, it is very impossible matrace pa nimo. O walay pagkatris niya na, na ay claim. Kutob lang sa claim, Igzon. Pero kanang pag-claim, Igzon, kinahanlan pa mo na imong i-prove, i-refute pa na siya by ubang nga mga presentation so taas kaya ang proseso. Pero kung diretso na kadiri sa doktrina, ang doktrina ba sa mga apostoles, mauba ang doktrina nga gibatnan karon ninyo, ana. So, kibali, kung dili gali pareha, so dili ni mo maklaim nga apostolic church ng inyo, ha. Kaya nga naman, say for example, mag-isgot taong pagtulunan sa adlaw nga igsisimba. Wala man tayong mabasa nga gideclare word for word, litra for litra, gideclare nga ang adlaw nga igsisimba sa tanang simbahan sa gigunit sa mga apostoles, mao ang Domingo. Wala sa tayong mabasa sa Biblia nga kanang Domingo sa adlaw pagsimba gisugo sa Dios. Di man pwede ang apostoles manugo, kay dili man sila Dios. Okay? So tanawon sa Biblia, kung naaba na sa Biblia, ang pagsimba sa maunga adlaw. So, kibali, isa na sa ikaduhan na nga mga pagpangita sa tinood. O ang mga taras o pamatasan sa apostoles sa mapananglit, nag-amping sila sa ilang nga panglawas. Ang pangutana kay ang mga apostoles, sukad pa yun sa panahon sa mga Old Testament, hando sa panahon ni Jesus Christ, wala may isa ka-apostoles ni kaon sa unod sa baboy. Mismo pa sa mga pagkaon nga gisgutan sa Leviticus 11 o Deuteronomy Kapitulo 14, wala may isa. Ano niya, kung ang iyong simbahan nagpraktis sa pagkaon ni Ana, so dili siya laray sa apostolicity. Ano man, ang doktrina, dili mapareha. Para ko istorya, kung ikaw may yung kang Pilipino, pero wala ka na tao sa Pilipinas, number 2, ang imong inahan o kamahan, dili Pilipino, number 3, wala sa kakapuyo o Pilipinas, number 4, dili makita ang imong pangalan dito sa mga NSO o asa ba nga mga ahinsya sa gobyerno. So therefore, dili gyud ka Pilipino. Pwede ka mo claim nga ikaw Pilipino. Sa samang paagi, kung ikaw nag-claim nga ikaw tinuod nga simbahan, pero ang mga pagtulunan sa apostoles, wala ninyo ginapraktis, lahi ang inyong ginapraktis, opposite ang inyong ginapraktis, so dili gyud siya maklaim nga apostolicity. So kung dili ka sa Seventh-day Adventist, igsuon, so ginlanggo ka mo, ang adlaw ipagpolay, sugat pa yun sa creation, mauna na ang gibantayan sa adlaw pa sa mga Seventh-day Adventist. Maugi hapon, nagbaton sa pagdili, pagkaon sa mga mahugaw, ang mga apostoles o mga propeta o mismo si Jesus Christ. Maugi hapon, ang taras o pamatasan si, sa mga Seventh-day Adventist. Huwag ang tanan nga pagtulunan, nga gitudlo at sa Biblia, mga pinangga, basta dili lang naghisgot o type or anti-type, ginasunod man na sa Seventh-day Adventist. Balik ka ni Mike Zon, palihog. Pero nalagi tayo mabasa dari pastor niya sa dari sa Mateo 28 versikulo 7 padulong ni, di ba? Nga, naging dari pastor ang basahon. Iye, kaliyo. Mula ka o kamong pagdali o sugin na ninyo ang iyong mga tinunan na dagalhaw siya sa mga minatay. O gani akaroon magauna siya kaninyo sa Galilea, dito igakita ninyo siya. Ani akaroon sugilin ako kaninyo. O nagmawa sila pagdali sa lugnganan uban ang kahadlok o dakong kalipay o nagdalaga sa pagbalita sa mga tinunan. O sa panagpangarto sila sa pagbalita sa mga tinunan, ani akaroon gisugat sila ni Jesus na nagingon, maglipay ka mo o sila minduol o gigakos nila ang iyang mga tiil o misimba ka niya. So kinipasta ko sa maning ang atlawa nga misimba ang mga apostolis siya, ha? Adlang Domingo ang gisgutan diri pero dito sila sa minteryo, wala sila sa simbahan. Adlaw sa pagkatanawa, adlaw sa minteryo sila, ha? Nas 28 versikulo 1. O sa paghilabay na sa adlaw nga igpapahulay, sa nagbanag-banag na, sa noong adlaw sa simana,
si Maria Magdalena ug ang usa Maria miadto sa pagtan-aw sa lubnganan. Asa sila? Lubnganan. Sa lain nga pagkasulti sa laing synonym, Minteryo. So wala sila sa simbahan, mga pinangga. So sa pagbaklay nila, natagbuan nila si Jesus Christ ug misimba sila kang Jesus Christ. Asa nahitabo dito sa dalan, dili sa simbahan. Ay, bisag ako naman, bisag pag Martes na, bisag pag Merkulis, oy bis, pag makita na ko si Jesus Christ, simbahon na ko siya, oy, sa isa tanang adlaw, pwede man mo siya simbahon. Pero dili tanang adlaw sa sima na adlaw nga igsisimba. Dini sa Mateo 28, wala gisugo nga ang unang adlaw, adlaw nga igsisimba. When in fact, kung imong basahon, wala tayo mabasa dire, nga naa sila sulod sa simbahan. Okay? So meaning, to say, wala sila sulod sa simbahan, gikan sila sa Minteryo, ang unang adlaw sa sima natin, antos Minteryo. Tinglakaw. Diba? So, dinhi sa kapitulo 28, dili ni siya ebidensya nga nagpamatuod nga ang unang adlaw sa simana, mauna ang adlaw isisimba balaan, kay wala man diri ang sugo. Wala gisugo ni Kristo, wala gisugo sa apostoles, asa sila ang tabo, dito nas dalan, gikan sila sa Minteryo, dili gikan sa simbahan. Go Exxon, palihod. So, nagsimba gapon sila pastor o gadang Domingo gapon? Wala. Wala sila. Wala man yung nagsimba sa adlaw Domingo. Nahitabo lang nga natabuan nila si Kristo dito sa dalan, dili sa simbahan na dito sa dalan. O ilang gisimba si Kristo. Kung natabo nila si Kristo sa lunay simbahon, bisag ako naman, bisag kung sa adlaw, matabo na ako si Kristo. Ako siyang simbahon, oy. Pero lahi ang word nga musimba ka kang Kristo o ang adlaw nga igsisimba. Walay lain nga gisugo sa Biblia, unsang adlaw nga igsisimba balaan pahulayan, maurag yun ang adlaw ikapito. Wala tayong mabasa sa Biblia nga ang unang adlaw sa simana, adlaw igsisimba o adlaw ipapahulay. Walay usang nga nagpraktis ni ini ang mga apostoles sa pagbatasan, sa pagsimba, may tabo sa unang adlaw sa simana, dito sa simbahan. Ang imong mabasa dire, naa sa Minteryo, sa buhat 20 o Juan 20, naa sa sulod sa kwarto, wala tagay nabasa diya, naa sulod sa simbahan nga adunay hiniusa nga pagsimba sa tibuok nga kalibutan. Sunod, Ignan Palio. Pero sa New Testament, Pastor, wala dyan naghisgot o adlaw ipapahulay ang mga apostoles. Naghisgot, kadaghan. Winipag, gawali pa man gani si Pedro sa panahon sa adlaw ipapahulay. Yang adlaw ipapahulay mo man ng Sabado. Wala may nag-argue, ana. Tanang mga Orthodox Church, mga dagpong masimbahan, aminado man sila. Nga, adlaw ipagpahulay ka na Sabado na siya. Si Pedro, gawali sa panahon. Nabatasan niya. Habit ni Pablo, nga matag-adlaw ipagpahulay, magwali gina na siya, mag-preach. Sunod, Ixon. Pero wala sila nagwali o adlaw ipagpahulay, Pastor. Sila ra ang kanaang simba, pero wala sila nagwali dyan ba nga adlaw ipagpahulay, mga dyan pong simbahan, ana. Saan nila pagwali nga puro naman sila Sabbath keeper? Ang apostolis wala may Sunday keeper. Ang Israel wala'y Sunday keeper. Puro sila Sabbath keeper. So di na nila nga iwali. Ilan na lang i-practice nga panahon sa adlaw ipagpawalay, magsimba sila, magwali na sila. Okay? Sama ni Kristo, nabatasan ni Kristo sulod sa sinugoga matag adlaw Sabado. Ang apostolis silang Pablo, nabatasan nila musulod sa adlaw ipagpawalay nga mauang Sabado, wali pag yun. Okay? So, na-digsan pa liyo. So, ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist na ay connection sa mga apostoles. Ay, yes, na connection. Kung mag-isgot o doktrina, karyara. Na connection. Okay, Pastor. Salamat, Pastor. Mara ito akong pangutana. Salamat sa iyo mong pagpangutana.